Saba man akong silingan, oy. Kung silingan, gipang putol nila ilang kahoy. Kay maghimo silang balay. Ang barn, himo nilang palasyo. Yeah. That's true. So mag-transplant ko akong tangkong karon. Ay. Diri na ako nga plat ibutang. Okay. Wala akong tangko, oh. Ano siya? Duha sila kabuok, kapat. Sa kitchen ni nako gipadako sa oh no, giinit man oy. Kasi mamatay ni akong tangko. Ah. Duhaon ka na ako kalinya. Duhaon lang. Ibaya mo mamatay, ha? Kaya maghilaw ka dyan kung mamatay mo. There. Tangko. Bunyagan ko na siya kay medyo init. Siguro one line na lang. Ako eh. Nakalinya eh. Kay ay, nanay. Na. Dilarot ko lang get siya. Ay, panagang. So, bunyagan ko kay maniguro ko nga dili mamatay. Ang akong tangkong. Hey, kabuhi baya mo. Kasi nakalakod ko dito. Tangkong. Lang na ako labihan kaayo. Ang bato ay. Ang bato ilalong. Hando. Kaya. May kamatis gitobo. May kamatis. Asa ni may laban. Tubo sila oh. Uy, giinit man ang taon. Uy. No way. Shit. Isap ko. Matay nga niya akong tangkong mag-transplant. Ang adlaw ay tunga-tunga. Oh my God!
Dire. Okay. Ay, ang kagwang nga adlaw gitungha siya nga nilundong man to siya pag-ayo. Ay, akong tangkong. Ini. Ang akong tangkong. Oh, come on. San. Nag-arte ka man, san. Instead na nagtanom na ko. Ako ning undangan kay nag-arte ang adlaw ba. Oh, nilundong na pud siya. Maundang unta ni lundong. Oh well. So, undangan ko ning akong git ang usa. Padayon ko lang itanong ang isa nga nabungkag na. Kay ako ra giningi antusan pagpatubo sa winter. My goodness. Laka gid ko og mamatay ni. Okay. Tubo kaya mga palalang. Ay, ano ko mga palalang. Tubig! Tubig, tubig, tubig! Init ang adlaw. Oh Lord. Ang tangkong. Come on. Tapos bato oy. Lalom. Lo dako ako. Uy, kadakos bato. Ah. Ah. Kadakos bato. Kan bato ang kalibutan. Come on, mabuhi mo ha. Okay. Init. Namatay lang siya. Ayaw di mo kamatay, please.
Please, please, please. Gigana ba yung adlaw oh? Ano got? Masa ka magtanom? I should have not done this one, but I don't know. Langga kay na tubig diri ulan. Ulan gahapon akong gisalot. Uy, kaluis akong tangkong. Ako ang bunyagag isab. Grabe yung antos na ako anig patubo. Sa December pa, sa winter. Titiwason ako ng kiningapat. Unya na ni dako itanom kay basin mamatay na noon giinit man oy. Sa muka oy. Bunyag ko. Kagwang. Bunyagan na to kayo niya mamatay. Tangkong raba akong paborito. Chiren. Ngita pa kong tubig. My goodness, kang adlaw ka. Uy, ang akong sampot. Mo'y nakita. Wah. Ayaw mo kamatay ha. Bibi. So, gibunyagan ko akong tangkong kay init man. Daw, big, mamatay siya. Oh my God, isa ba ito eh? Okay. Kana rasa akong itanom. Kana rasa. Rao. Gamay rasa. Unya na ang uban kay nalaya na gayong isa. Alright. Mupahuway sa ako. Akong kalo oh. Gibali na sad nako ang ibabaw giadto nako sa lalom. Mao man gyud ni akong uniform basta magbasok ko. Thank you.